Ha? Labawng panganduya ang presensya sa Dios. Amen. Kanang nasimong tapad na labawng panganduya ang presensya sa Ginoo. Nagamasig pangandoy madato, mangandoy makortahan, mangandoy nga sugton, mangandoy nga siya. Daghan kay tag pangandoy is kinabuhi. Ba't karon nga kabuntagon, dasiga imong kaugalingon. Humanam ni mo sulti imong tapad, imong kaugalingon, panganduya ang presensya sa Ginoo. So, dili ta maglangay mga igsuon. Ining panahon na, mo na yung panahong maminaw tas pulong sa Ginoo. Magsabot lang ta kanunay, no, for the sake sa mga bag-o pa lang nakaanhi, nga ang atong tuyo dinhi, dili gyud relihiyon. Ang atong tuyo diri ang pulong sa Ginoo ug ang Dios maoy atong simbahon. So ayog simbahan ang simbahan. Simbahan gyud ang Ginoo nga naghatag sa imong kinabuhi. Adto ka magpasakop sa Ginoo. No? Di ka pwede magpasakop ni pastor, ni padre, ni kinsa diha ministro. Ang naghatag sa imong kinabuhi adto niya pagpailalom. Kinsa? Walay lain kundi ang atong buhi nga Dios. Amen. Amen ba? Ako ding pasalamatan ang Ginoo sa kinabuhi ni Ate Angie. Asa man to si Ate Angie? Ana asa likod. Palihog tindog sa kadali te. Kaya ron makakita sila. Atong palakpakan ang Ginoo. Welcome Ate. Salamat kaayo. Miga na sila Ate Luz. Tinga ako kinsa maning gadali ko kay na late ako sa oras. Gidukduk og ayo ang sakyanan. Kay naapa di ay si Ate Angie. Nilapaw na rabami og gamay. Salamat sa Ginoo. So karon mga igsuon, ato tas pagpaminaw sa pulong sa Dios, gusto nako nga makasabot gyud ta nganong nahitabo ni ug nganong ingon ani ang panghitabo, unsay hinungdan ani. Since naaman ko sa ang atong kada sentro sa atong pagtuon is si Jesus Christ unsay iyang nahimo. Since naaman ko sa Exodus karon naga series sa ato nga study, hopefully masabtan nato og ayo. Gani sa unang bulan si Kristo ang kasaulugan. Amen? Si Kristo ang kasaulugan sa unang bulan. Siya gyud na. Siya. Nganong una? Tungod kay dili pwedeng ikaduha ang Ginoo. Siya gyud ang first priority sa imuha. Karon, moadto ta sa Exodus chapter 33. Exodus chapter 33. Exodus chapter 33 verse 12. Hangtod sa 23. Sa mga karon pa nakaanhi nga walay Bible, og mangayo kag Bible tagaan kanako. Pero sa dugay ng sigig anhi nga wala gadalag Bible, abliha imong palad. Abliha imong palad sa kapitulo 34 sa Exodus. Ako makasabot kay ko mga igsuon kung di ka kadala og Bible kay imong mata medyo hanap-hanap na. Pero kung wa ka nagdala og Bible o niya, dala kag cellphone, murag, lisod kayo. Di man gud nimo ma-familiar ang Bible nimo og ukab-ukab, kung dili ka magda, especially mga batan-on, nindot jud kayo na amoy mga Bible. Wa mo'y Bibles, natay Bibles dinhi. So, okay, Exodus chapter 33, verses 12 to 23. Akong hangyo ang tanan sa pagbarog. Si Moses miingon sa Ginoo, tinuod nga gisugo mo ako sa pagpangulo ni ining katawhan paingon sa yuta nga gihatag mo kanila, apan wala mo ako sultii kung kinsay imong pakuyugon kanako. Apan sa gihapon, miingon ka nga kaila ka kanako pag-ayo o gikahimutan mo ako. Verse 13, kung mahimuot ka kanako, hangyoon naghangyo ako kanimo, nga suginlan mo ako karon sa imong mga plano. Aron makaila ako kanimo, og magpadayon ako sa pagpahimuot kanimo. Hinumdumi usab, nga kining katawhan, imong gipili. Verse 14, ang Ginoo miingon, mag-uban ako kanimo, og magmadaugon ka.
Verse 15, si Moses mingon kaniya, kung dili ka muuban kanamo, ayaw kamig pabiyaan ni ining dapita. Kay unsaon man pagkasayod ni bisan kinsa, nga gikahimutan mo ako, og ang imong katawhan kung dili mo kami ubanan. Kung muuban ka kanamo, ako ug ang imong katawhan mailhan nga lahi sa ubang katawhan sa kalibutan. Ang Ginoo miingon kang Moses, buhaton ko gayod ang giingon mo kay gikahimutan ko ikaw og nakaila kaayo ako kanimo. Mihangyo si Moses, pakit-a ako sa imong himaya. Ang Ginoo mitubag, pakit-on ko ikaw sa akong pagkamaayo og litokon ko diha sa imong ngalan ang akong balaan nga sa imong atubangan ang akong balaan nga ngalan. Yahweh, kaluy-an ko ang akong gustong kaluy-an og miingon pa gayod, dili ka makakita sa akong nawong kay walay tawong makakita kanako nga magpabiling buhi. Tanawa ani ay dapit tupad kanako diin makatindog ka sa bato nga bantilis. Iniglabay sa akong himaya, ibutang ko ikaw sa liki sa batong bantilis og tabunan ko ikaw sa akong kamot. Hangtod makasaylo na ako. Unya, kuhaon ko ang akong kamot ug makita mo ang akong likod apan dili ang akong nawong. Pangayoon nato ang kaalam sa Ginoo, magampo ta. Amahan namo nga langit nun. Kining mga pulunga nga among gibasa karon gikan ni sa imuhang mga pulong amahan. Kami nga mga katawhan, dili mi binuhat ni bisan kinsa, ikaw ang nagbuhat namo. Mao nga nagampo kami na ikaw ang Dios magagamit sa imong mga pulong sa pagtudlo sa imong mga katawhan nga imo usab nga binuhat. Walay usa namong na nag-iya sa among kaugalingong kusog gininhawa, tinguha. Kining tanan nga niya namo, ikaw mao'y nagtag-iya niini. Tabangi in taon kaming makamao, kaming mutahod nimo, ingon nga tag-iya niining tanan o Dios. Tabangi kami nga mga pulong Ginoo, mahimong buhi sulod sa among kasing-kasing, maghatag kinig kabaguhan, mulig-on sa among pagtuo, maghatag kanamo og panan-awon sa umaabot, ug maghatag usab kanamo og kasiguruhan. Salamat Lord. Walay magpabiling garbuso Ginoo. Gamiton nimo imong mga pulong sa pagtudlo. Apan kung dili kami madinawaton sa imong mga pulong, imo kaming latoson Ginoo. Tungod kay gusto kang matulid ang among mga pagkinabuhi. Salamat Lord, nga labaw sa tanan among panganduyon aning kinabuhia, nga mubo lang kaayo. Panganduyon namo labaw sa tanan ang imong presensya. Mao ni among gipangayo og giampo karon, madawat namo ni sa imong kabubuton amahan, pinaagi ra gyud sa ngalan sa imong anak nga si Ginoong Hesukristo, ang among Ginoo hari og personal nga mangluluwas. Kitang tanan mo ingon, amen and amen. Manglingkod ta, i-off sa nato ang atong mga cellphone, ingnan ang naa sa imong tapad nga paminaw og ayo-ayog sigig pang disturbo. Sige sulti ina paminaw og ayo-ayog sigig pang disturbo. Especially ang naa sa gawas. Amen. Maminaw ta mga igsoon. Mayong buntag sa tanan. Daghan kay kakayotag pangandoy sa kinabuhi. Ang uban diri nangandoy nga nay usa ka buok asawa. Pila day inyong gusto? Nay usa ka bukmana. Katong wa pay mga anak nangandoy nga Lord tagahimig anak. Bisan og tulo ra basta kay tagtulo pod ang manggawas. Siyam diretso. Ang uban nangandoy nga Lord tagaay kog permanenteng trabaho. Unya kanang sweldo nga kulang gihapon. Kabalo ba mo mga igsuon nga walay sweldo nga enough? Bisan pag mga milyon ang imuhang inadlaw, dili na siya enough because naka-design ang utok o kasing-kasing sa tao nga more. Sige pa. So, kulangon gyud na siya. Ang uban nangandoy mga igsuon nga makapalit gyud ko aning Aerox, Inmax, Panchix. Nami untag mangandoy ba nga? Lord, naunta ko'y motor kay arong masundo na nako akong classmate, makasimba siya dinhi. Bisan pag sa ubay siya. Nindot bitaw. Luke 16 verse 9, gamita ang imong nahuptan aning kalibutana aron pagdalag kalag sa ilan sa Ginoo.
Tinuod bitaw na. Sa pailain, ang uban, nangandoy nga, Lord, makaabot man lang unta ko sa 7 wonders of the world. Dili na siya 7, 8. Ang number 8 na sinyong atubangan, gayaw-yaw. Ayan lang katawa tong mga niganahan. Sunod, sa pailaing mga pangandoy, makahumag-eskwela ang akong anak, makatrabaho ang akong anak, maimo ng ang among business mo uswag, tanan, nindot yung kayong pangandoy. But sultihan ka na ko, sa tanan ni mong pangandoy kinabuhi, kundi ka ubanan sa Ginoo. Sultihan ka na ko, kapildihan ang imong mapaabot sa unahan. Because para sa ang imong pag-eskwela, kung pasagdan ka sa Ginoo, makabuot nimo ang imong kadaugan. Sa imong pagpaninda, sa imong pagnegosyo, kung pasagdan ka sa Ginoo, makabuot nimo, mag-uswag, maglambo. Sa imong pagpanarbaho, sa kadaghan nga ron sa mga kadisgrasyahan, makaya nimo subay-subay sa kalsada ang yawa mo patay, mukawat mo laglag. Kung di ka ubanan sa presensya sa Dios, makaya nimo. Amen? Makaya nimo sa imong kinabuhi, grabe ka ka-talented, grabe ka ka-bright, naanay mo tanan, pero di ka ubanan sa Ginoo, kaya nimo. Sultihan ka na ako mga igsoon, karon sa kabuntagon. Sa pagkatinuod lang, ang pinakagikinahanglan nimo sa kinabuhi mga igsoon, ang Ginoo. Because pag naangko na nimo ang tanan, unyawa kay Ginoo, kulangan gihapon ang tanan, laay ang kinabuhi, walay lami ang kinabuhi. Especially sa panahon nga daghan na kayo ka, dato na kayo ka, pero padong nakamamatay, makayon kang mapahimuslan pa ba nako ning akong mga naangkon sa kinabuhi. Sultihan ka nako, tanang relihiyon, imuha na. Dagko nga relihiyon, gamay nga relihiyon. Ikaw nang tagya, pag wala ang Ginoo mag-uban sa imuha, wala gyud kay mapaingnan. Munang karon nga kabuntagon, dapat makasabot gyud ta og ayo. So, paminawan ni. Unsay nahitabo nganong si Moses og ang Ginoo duna sila'y argument. Mayong kag-argument na sila'y gatubag sila. Unsay pangitaboan ni? Nangandoy unta ko ang matag usa ginato magkugig basa sa Biblia. Pero unsaon man ako na og wa gyud mo nahigugmas Ginoo. I remember in those days, nga nay musuwat nako. High school to. Musuwat nako nga pabukaron imong atay ba, smile before you open. Unya isprayhan pa jud pahumot ng bambini. kanang sulod sa envelope nalito ang suwat. Unya smile before you open. Pag open nimo humot kay bambini. La, nya nay bulak dito gibutang. Yang bulak intawan mga igsuon na balsamo na kay wa gyud gilabay kay kanang gahatag lagi importante. Nya bisag nabasa na nimo tong sulat sigihon gyapon nimo balik-balik og basa ngano man nahigugma kas naghatag. And that is why di mo ganahang mo basag Bible. Di ta ganahang mo basag Bible. Why? Wa ta nahigugmas Ginoo. So, ningon si Google, pangutan-an niya ninyo si Google o si AI. Si AI, siya ang artificial intelligent. Unya si Google, siya ang mutubag pod sa tanan nimong pangutana. Gakasuhanay na sila karon kay si AI mas ni kusgan man, mas ni angat. Pangutan-an si Google. Ningon si Google, reading of books today is dead. Ang pagbasa kuno karon og mga book, patay na. Nga naman, tanan tao karon na aras cellphone ga siga ng mata. Di na mo basag Biblia, di mo basag mga books, na aras sa cellphone. No? Tanawa na inyong mga anak, mga tog eskwelahan, wala na libro. Walay notebook. Cellphone o longneck ang sulod sa bag. So, nangandoy unta ko nga ang tanan magbasa. Tungod kay, kung nabasa nimo ang Biblia, mga igsoon, makabalog yung kag nganong ingon anay ang nahitabo, di po ka mailad. No? Di ka mailad og pastor, di ka mailad og pare, di ka mailad og ministro. Ngano man, ang tawong dunay relasyon sa Ginoo, naminaw ni siya sa Ginoo. Ang mga pastor or pare or ministro wa po'y tarong nga relasyon sa Ginoo, di po maminaw. Maminaw ta, amen? Praise God. Nganong nahitabo nga si Moses ug ang Ginoo pag-abot sa chapter 33
nag-argue man sila. Unsa man di ay ang nahitabo sa ng labay. Paminawa, paggawas nila sa Egypt, 490 years, 30 years, hilak sila sa Ginoo, Lord, paggawas sa amin dinhi. So, gipagawas sila sa Ginoo, pinaagi sa napulo kadagkong hampak, mga katalagman. Ang ikapulo, kamatayon sa kamagulangan. Sa ilang pagpanaw, nabuak ang dagat nga pula, Red Sea. Kung wala mo nakaila og Red Sea, mauna ron ang gigikanan sa World War III. Basig kaingon mong wa pagasugod. Tanawa, inig-abot sa pila ka or weeks or months, kita ninyo ang atong mga presyo muhabog og ayo tungod sa gira. North Korea, Amerika og ang South Korea, gira na sila. Taiwan, Philippines og China og kabalo mo nagpa-deliver na og fuel ang Amerika sa Subic Bay. Ngano man, para sa mga warship o sa mga naabot na. And then ang Red Sea karon doon na 29 ka warship. Sa Amerika, pulo ang gikan sa India. Unya na gikan sa Amerika, naapoy gikan sa UK. And then gitagbo na sa warship sa Iran o sa Yemen. Ang Yemen, pareho ni sila Afghan. Paminaw ha? Karon makasabot mo kayo. Nganong naingon ana? Ang Yemen, pareho sila sa Afghan, nga ang capital city nila, kung diri sa tuwa, ang Manila may capital city. Ang capital city sa Yemen, Sana. Ang nag-manage ana, rebelde, mao nang Houthis. Mga Houthi. Nakasabot ha? Oh, nag-manage. Sa Afghanistan po, dili na ang gobyerno nila nag-manage, kundi mga rebelde na. Mga rebelde na Taliban. So same sa naitabo pod sa uban karon nga mga nasod. Dinis ato ang nasod NPA unta gustong mo take over, mo puli sa gobyerno pero dili sila mo daog-daog sa gira. Sa ubang nasod ni daog na ang mga rebelde mo nang sila na nag-manage. Ang Yemen nilaban sila sa Gaza sa mga Palestine. Ningon sila kung dili mo undang ang Israel og airstrike, bomba sa Gaza, tanan nga mga barko, mga shipment sa uling, gasolina, mga goods nga moagi sa Red Sea, ilang harangon. Dili nila pa lutson, ilang pangbumbahan. Mo nang binumbahay di aron sa Red Sea, kay ang Indian, ang ilang product, ang ilang mga shipment, giharang mampod sa mga Houthis, rebelde sa Yemen, mga sundalo. That is why nagpadala sila na pulo ka warship. Then ang Amerika, mingon sila, ang tibuok kalibutan mag-antos sa kagutom. Mumahal og ayaw mo abot lapaw na sa gatos ang gasolina kung dili kaagi sa Red Sea ning mga fuel tanker. So, ang tibuok kalibutan mag-agulo sa kasakit. Munang nipadala pod og warship ang Amerika og ila karon nga gi-airstrike ang Yemen. So, ang naitabo karon gera sa West Philippine Sea, tulo ka nasod ang mutabang ani, Japan, Taiwan, ug ang Philippines. Dayon ni apil ang Indonesia ug ni suporta ang Amerika. Sa duha ka dagat ni, Red Sea ug Philippine Sea. Na, gamay lang ha, nga background ana, nganong hitabo na siya. Unya, karon ni 2023 New Year, naghimo si Kim Jong-un, North Korean President, ang diktator, naghimo siya dako kayong military march. Sabay sa declaration nga ilang i-wipe out ang American. Sa ato pa, ang ilang gamiton, mga katong intercontinental ballistic missile nga kung arina sa buhol mo tugpa, matunaw ta. Kay dagko naman na kayo. Sulayan ninyo na og search. So gaatbang ni tanan karon. Ang ubang nasod gasigi na sila og gira like sa usapod sa Nigeria. Gagira sila tungod kay ang rebelde nakagawas. Usa sa gangster didto nga napriso dugay na kayo, nakagawas unya kung katong paggawasan niya siya ang murag dako po kay gamahanan nga tao ba, daghan kay siya. Munang, bisag asa ka karon mo tan-aw, gera, di pa kayo ta ka-feel karon.
Because enough pa ang supply. Bago pa mang nagsugod ang gira. So, nganong nahitabo man na ay rason ang tanan. So, parang naay kalinaw, moingon sila, okay, Israel, undang na mo. Pero ang Israel committed man sa giingos Deuteronomy. Ilag yung i-wipe out. Nga undangon gyud wala gyud magpabiling usa ka Hamas member. So, dili sila mohunong. Ang problema, civilian may naigo sa gera. Di po nimo ma-blame ang Israel because retaliation raman ang ilang gibuhat. Why? Nakainomdom mo nga na yung mga grabe to, gipang rape, gipang sunog, mga bagag may bata, gisulod sa oven, nga mga buhi. Munang nibalos gyud tama ng Israel. Unya, ilan na nang siguroon nga i-demilitarize ang Gaza. Wa na'y military ang Gaza. Inighuman sa gera. So, kinahanglang masubay na ito na tanan because ang Bible nagsulti ng daan, ana. And then, ingon si Amerika. Kinsa ganin ang spokesperson sa Amerika? He said nga, dili mo daog karon sa bag-ong gera ang Israel because wa pa sila nahuman og binakbakay sa Palestine, Gaza. Dian na pud karon sila sa Hezbollah ga atubang. And you know what? Kining mga Muslim countries, they said nga, og mamatay sila, hero sila tanan. So that is why willing silang magpakamatay. In fact, may mga gagmayng barko na sa Houthis ang naunlod karon sa Red Sea kay gigitira sa warship sa Amerika. And human ato nangamatay to sila, niunlod to nga mga gagmay nila nga mga barko nga maoy ni harang atong mga oil tanker nga mga barko. Napatay mga seaman no na nagbiyahe sila diha. Ingon pa gani si Brian naa pa sila usa ka biyahe Red Sea sila moagi, ambot lang og makaagi. Because for warship naman ang naa dito. So, muna ang problema karon. Ginirahay na sila diha tanan. Nihimo og dako kaayong parade sa Yemen, sa siyudad sa Sana, the capital city of Yemen. Ilang giproclaim nga kadtong nangamatay nga mga niharang sa mga oil tanker nga gibirahan sa Amerika, mga national hero nila. That is why eager kayo ang ilang mga sundalo. Karon, ngano nga niabot ta sa tema nga nag-ingon, panganduya nga makauban nimo labaw sa tanan ang presensya sa Dios. Why? Ni anatas panahon nga di na ni madalag teleserye, di na ni kaya ni Cardo Dalisay. Di ni makaya sa imong kabright. Di na ni makaya sa imong diskartes panginabuhi. Imagine kita diri mga igsoon, wala tay gi-export nga mga product. Tanan nato nga gikaon, giinom sa atong mga bata nga gatas, gikan sa gawas, pag naharang na sa mga dagat sa shipment ana sa mga biyahe, mo mahal na natanan kay mulibot naman na siya naog pas India padong munaog na didto sa ubos na sa Australia na nga dagat mo agi usa musaka. So madubli na ng presyo. Unya karon ang mga tag-iya sa mga kanang mga shipment, mga shipping lines. Nikalma na sila. Gamay na lang ang nagbiyahe. Sa to pa, limit na pod ang supply. Kabalo ka kung sa gi-import na to, atong gibaligya sa gawas. Kusog sa tawo, to adito na narbaho. Pero ang tanan nga atong gikaon diri gipanginahanglan, ultimong tsupon sa gatas, kanang sa biberon, gikan sa gawas. Kanang atong mga gitaklob diya sa tanang gamit sa kusina, gikan sa gawas. Amen? Gikan sa gawas na nasod, bugas na to, Vietnam. Ang Japan o ang Vietnam, ninganhi sila dinhi sa atong nasod sa time ni Manuel Rojas, nagpatudlo unsaon pagtanom ang humay. But karon sila na supplier nato. So, tanan, gasolina nato, watay ato crudo. Gina-import na nato, gikan na sa gawas. Pati sibuyas. Pati sibuyas na dire. Nya ang atong gipagawas mga tawo. So, diha mahitabo na ay
nganong naay problema. So, karon ang atong gikinahanglan, ang presensya sa Dios. Bali-bali ning linog. Mabot ang gera, mabot ang linog, may mga katalagman, may mga bagyo. Wala na yun niya yung mga relief goods. Nga naman, kulang na gani ang supply sa nasod. Asa man kapalit og sardinas? Asa man kapalit og dilata nga gikan manis gawas tanan? So, pag mas mudako pa ni nga World War III, lisod kayo. Pero dunay kasiguruhan nga giingon sa pulong sa Dios nga ang presensya sa Ginoo mag-uban nato. Unya, karong kabuntagon atong hibaw-an unsa ang mahitabo sa tawo kung naa niya mag-uban ang presensya sa Dios. Munang kamo mga estudyante, kabalo ko mga bright, praise God, gid panalanginan mas Ginoo no. Unya may mga talent sad mo. Ako lang yun mong pahinumduman nga bisan pa ni ana ang atong confident wala sa atong kaugalingon naa gihapon sa Dios. Ta mga ginikanan kamao man tang mo diskarte no. Pero wala diha atong confident, atong pagsalig wala sa atong kaugalingong paagi paningkamot tuag gihapon sa Ginoo. Ngano man niya natas panahon nga dili na masabtan ang tanan nga mga panghitabo. How come? Nakita nimo nga isog kayo ang China. Ngano man? Kung sa financial, nidaog sila. Pero kung sa information, pilde sila sa Philippines. Naa sila nuclear. And sila lang ang naay 2 billion kapin gidaghanon sa mga katawhan. Ingon pa to nila, og mangihi sila tanan, maglunop na. Kurata po ng, no? Now, unsang hitabua, nganong naglisod pod ang China karon, nag-alanganin sila magyera. Why? Because nadaan sila conflict sa India. Ang India, dili sad na sila basta-basta. Palihog ko sa bata. Dili sad basta-basta ang India. Tayo-daghan kay sila. So, ang nahitabo, ngano nga ang ilahang sana mga missile, imbis fuel ang sulod na himong tubig, sa John chapter 2, water turned into wine. But ang nahitabo karon sa China, doon na sila'y dako o grangko sa kasundaluhan nga naa sa production sa mga bala o sa mga bomba na assign. Nga nahimong kurakot. Imbis fuel, gikurakot, gibutang ang tubig mo nang wa ng lupad sa testing. And he said, ingon si Jinping, dili ko ready sa gubat because I cannot trust my missile. Sunod, niingon siya, walay pagkaon ang China. Naay kwarta, makaon naman ang kwarta? Walay pagkaon. Walay pagkaon. Bisan pagdagan mong ipalit og pagkaon, inigira, asa mo mamalit og pagkaon? Like sa North Korea, makig-away sa South Korea, pero ang North Korea gapalit og pagkaon sa South Korea. Mayog ang gira os kaadlaw ra. Umabot og bulan, pasmo imong sundalo. And he said, grabe ang korupsyon og karon na nga matapos yang termino, usa pa nasakpan. That is why lisod kayo ang ilang nasod kay naigo sila sa pandemya. So giisog na sila pero lisod na kayo. So back off siya. Di na gani mo tubag sa radio challenge sa Philippine Navy. Ngumusta ang Philippine Navy? Usama mo. Di na maningog. Atras sila. But, sa gihapon mga igsuon, ngano lagi nga nato nang nahisgutan, because gusto sa Ginoong mahigmatan ni atong panghuna-huna o kining atong mga kasing-kasing. Kay bisag unsa na lang asa padong, ang mga batan-on karon bahalag walay ipalit gatas basta kay bahalag wa pa ka mag-eskwela basta kay lami na lagi makiipon na me. Bahalag lisod na kayo. Wa na gauna-una. Kabalo ka? Ikaw daga paminaw. Daga ka nga batan-on kung wa kay huna-huna, madasmag pukas walay huna-huna. Mga daga nga mga maalamon, paminaw. Bisan pag unsa ka kamaalamon, pag nalupig kas imong emosyon, dasmag yapon kas walay huna-huna. Mga lalaki, kung wala mo'y tinuod nga
pananawon sa unsay umaabot, das magragyod pod mo walay planos kinabuhi. Then pag abot sa panahon, ang puta kay lisod kaayo. Kitay gahimo ana nga kalisod. That is why planuha og ayo. Don't you know? Nga ang mga Hudyo, magplano sila kaminyoon, 40 na ilang edad. Because ang batanon magsugod og edad og 40 sa ilaha. Grabe ka. Plaster na kayo sila. May mga kaugalingo na. Stable na sila. Diha pa sila magsugod og mga Pinoy. Abot raganig 30. Hala, di naman ka ako maminyo. Relax, princess. Amen? Relax, Ara. Relax, Job. Gisira si Job. Amen? Planuhon na to o gayo. Why? Ang Mateo 24, nagpasidaan. Inig-abot aning panahuna, lisod kaayo alang sa mga may gagmayng kabataan. Munang planuha gyud og ayo. Magplano gyud ta og ayo mga igsoon. Ayaw gyud kag mayog, pastor, sao naman di na gyud mapugnan. Di lagi. Og inigabot unya sa panahon na, diha na. So maminaw ta nganong nahitabo man eh. Adto na ta. Kinahanglang ubanan tas presensya sa Dios, kinahanglang labaw na tong panganduyon ang presensya sa Dios. Adto na ta sa pulong sa Ginoo. Karon, pagawas nila to sa Egypt, mo to'y nahitabo. Balik ta no? Before sila nigawas, gibutanga grabing kahadlok ang mga Egyptian sa Ginoo sa ilang kasing-kasing. Nga ang ilang mga bulawan, Arios, Kulintas, Proselas, mga bulawan nila, ilang gihatag sa mga Israelita nga padong namugikan. Nakasinabot ha? Unya, gigukod nila, gigukod nila sa Red Sea, gitabunan sa Dios ang mga Egyptian nga nagagukod og sila'y nagpadayon. Niabot sila sa Mara, reklamo sila, paita man yung tubig, tulok adlaw na taglakaw, uhaw na kayo. So ang tubig sa Mara, gibutangan og kahoy ni Moses, nahimong tubig nga mainom. Nipadayon sila, niabot sila sa Ilim. Dito sa Ilim, dunay 12 katuburan og 70 kakahoyng palmera. It means na nila ilang gikinahanglan og tubod sa nga mutagbaw sa ilang kauhaw. But dili sila pwedeng mo pundo dito. That is why nipadayon sila paingon sa Mount Sinai. Before sila niabot sa Mount Sinai, niagi sila sa Rephidim. Sa Rephidim, reklamo na po sila kay baling uhawa ni puro raman ni bato. Disyerto man eh. And then they are about to stone Moses. Batoon na nila sa Moses. Ba't ningon ang ginawa Moses? Dala ang 70 ka pangulo. Magbarog ako, tanawa. Sulti ang bato nga mohatag og tubig. Tungod sa kalagot ni Moses, gibunala niya ang bato. Niabli, nabuak ang bato og miagas ang tubig, nakainom ang mga Israelita. In fact, kadto nga bato, niingon ang 2 Corinthians chapter 10, 1-4, nga gatong batuha mao si Kristo. Sa uhaw na sila, mamatay sila kagutom, ang bato, mihatag og tubig, nabuhi sila. Amen? Ikaw ug ako tungod sa sala, kauhaw sa pangandoy sa sala, patay unta ta, pero may bato nga mao si Kristo ug ang iyang pulong naghatag nato kinabuhi. That is why ang bato mao si Kristo. Og niabot gyud sila sa Mount Sinai. Naa na sila sa tiilan sa Mount Sinai. Makinomdom ba ka? Ma-imagine mo na sila? Naay bukid sa Mount Sinai, diya sila sa ubos sa patag nagkampo. And that's the time nga si Moses gitawag sa Ginoo pagsaka sa Mount Sinai aron hatagan sa mga kasuguan o sa tanang mga instruction sa pagtukod sa tabernakulo. 40 days and 40 nights si Moses tuas Mount Sinai sa ibabaw. Ang mga Israelita nahitabo. Namoy mga Biblia, basahan niya ninyo because nag-apas ko sa time. Pag-abot sa chapter 32 sa Exodus, ang mga Israelita miadto kang Aaron. Igsuon ni Moses, oy, Aaron, wanag yun may balita atong Moses, os kabulan na kapin. Nga magsigir takpundo ani. Buhati mi og Diyos nga among simbahon.
Kay katong Moses nga nag-lead na to, kabulan na kapain, wa na may balita, asa na siya, naunsa na siya, basig patay na. Magunsa man ta, magpundo ta ni. So, si Aaron, tungod kay nahadlok siya sa mga tao, niingon siya, ambi ang inyong mga singsing, mga kulintas, mga porselas, ang inyong mga bulawan. Gihimo niyang larawan sa usa ka baka, og niingon si Aaron, mauni ang Dios nga nagpagawas ninyo gikas Egypt. So ang mga tao, gahimo sila festival, gasayaw sila, gaampo sila, ilang giyukbuan ang maong estatwa, ang maong larawan sa usa ka baka ang minugna sa bulawan. And in chapter 32, ningon si Lord Moses, dada ang napulo kasugo nga nasulat sa bato. Kanaog na kay ang imong katawhan nagbuhat og labihang daotana kayo. Kani nga time, paminaw, ang nasa gawas na minaw pa, chapter 32 og chapter 33, basa og ayo because kung si Lord mo musulti, muingon si Lord, Moses ang imong katawhan. Pag si Moses na po'y musulti, muingon na po siya, O Lord ang imong katawhan. Gatuluranay na sila. Nga naman, because si Lord dili siya kaminsyon nga akong katawhan. Nga naman, balaan siya og nakasala ang katawan, mga matay silang tanan. Munang niingon siya, Moses, ang imong katawan nagpakasala. Muingon po si Moses, Lord, kaluy ang imong katawan. Muingon na po si Moses, ikaw, Moses, imong katawan, imong gipagawa sa Ehipto. Muingon na po si Moses, Lord, ikaw, imong ning katawan, nga imong gipagawa sa Ehipto. Kabantay mo? Sulayag basa. Di ba ga-argue sila og taman? Ningon si Lord, siya grabe ka makasasala ang Israelite. Kung ubanan ako sila, mga matay sila. Dakong distraction ang may tabo silang kinabuhi. Kung kung presensya mo uban nila. Subayo na to ni. Ningon si Lord, Moses, karon di na ko mag-uban sa katawhan. Why? Tungod sa sala. Same. In the New Testament, Jesus said, my God, why have you forsaken me? Because ang sala sa katawan na ni Jesus. So, kung Kristohanon ka, wako'y labot og nakadini, pag naaka sa sala, nagpuyo, delikado imong kinabuhi. Madala ba ka na mo og lihan, ampo, bisan pag kada prayer meeting na mo, apilon ka na mo. Kung di ka mo biyaan ang salaa, ang imong 2023, maurigapon imong 2024, delikado ka. Ang pagkabalaan sa Diyos, baka disgrasya ni mo. Ang yawa mo, ani, pagkawat, paglaglag o pagpatay. The only way nga masurvive ka, is ingnon nimo si Lord, pasaylo ako og uban ni ko Ginoo. Kung magpauban kas Ginoo, siguro ang dili nimo kauban pod ang sala. Kay madisgrasya ka. Now listen to this. Sugod na sila glales, and then niingon na si Lord, Moses, dili na ko mag-uban ni ining katawhan. But padayon kamo. Kay ihatag nako ninyo ang yuta nga akong gisaan ni Abraham, Isaac ug ni Jacob. Ayaw kabala ka kay magpadala kog anghel maguna. Kabalo mo? Ningon si Moses, Lord, kung di ka mauban ako, ayun na lang pabiya. See? Imagine na niya ang sungkod. Ni buak sa dagat, ni himo sa napulo katalagman. Kakatalagman. But pag ingon ni Lord, di na ko mauban ninyo, ningon si Lord, di may mulakaw. Magunsa man ka padong sa eskwelahan kung di ka ubanan sa Ginoo. Magunsa man ka padong sa trabahoan kung di ka ubanan sa Ginoo. Magunsa imong pangayupan, pagnegosyo, tanang trabaho kung di ka ubanan sa Ginoo. Magunsa man ang inyong kaya sweet, February 14, natagatag mong bula, katagatag mong heart. Kung di mo ubanan sa Ginoo. Amen? Magunsa man ang relasyon kung dili ubanan sa Ginoo. Kabaluta, tanang mga magtiayon, magka-problema kabahin sa relasyon. Pero nga nung nagpadayon, kay na ang Diyos nga nag-uban, kung walang tayo Ginoo, bungkag na taron. Kato mo kinyo rang problema, relasyon, magka-problema, kami gani. Mayroon na kang kong wife, manong nila, manong man kaniya. Example na to. Unya ako po, manong mo comment, imagine mga igsoon, nakamata ko ganyan kadlawon nga naghilak, nagtulo akong luha. Nga naman, gidamgo kong akong wife ni Kuyog og lain. Paglingi na ako, naaram na kadiha. Pero nasakitan ko, mura ko giatake. Damgor ganina. Kamu ba kay damgohon mo? Hala, damgo ko si Joseph, pero ba kayang hubad sa damgo?
Sa Bible, tanan pasangilan. Paminaw lagi tagtarong, amen? Now, so, human nila nabuhat, pag-abot ni Moses, naog siya. Nagkanaog siya, ningon si Joshua, because si Joshua naas tunga-tunga sa bukid, ningon siya, Moses, grabing kabanha, saba man kaayo sa ubos. Ningon si Moses, dili ron, kabanha sa kadaugan. Banha ron sa kapildihan. Pag-abot na nila sa plane, nakita na nila ang mga tao gasayaw na nag-inom, nangahubog, nagsayaw. Grabe ko kayo nilang pagpasidungog sa baka. Pag-abot na sa ubos. Tungod sa kasuko ni Moses, nabunal niya ang duha kapapan nga bato nga gisulatan sa napulo kasugo. Nabungkag. Ang iyang gibuhat, gidugmok niya ang nating baka nga gihimong ang bulawan. Gipowder niya, unya, gibutang niya sa tubig o gipainom sa tanang mga Israelitang nagpakasala. And then nibalik siya sakas Mount Sinai. Og didto na sila nag-istoryas Ginoo aning chapter 33. Ready na mo? Uy, wa pa dahil gasugod. Didto na sila nag-istoryas chapter 33. Atong basahon mga igsuon. Gusto lang ko nga makasabot Ginoo sa kadelikado ni atong kinabuhi. Labi na rong panahon na kung wala ang presensya sa Ginoo. Chapter 33 verses 1 to 6. Namo diha? Ningon ang chapter 36 at 33 verses 1 to 6. Ang Ginoo mingon kang Moses, biya niining dapita uban sa katawhan nga imong gikuha gikan sa Ehipto. Og pangadto kamo sa yuta nga gisaad ko nga ihatag kang Abraham, kang Isaac o kang Jacob. Miingon ako kanila ihatag ko kining yutaa sa inyong katawhan. So gisugo na, depart na mo. Biya na mo. Humana ang pagpakasala, no? Nadugmok na tong baka, naabo na, giinom na nila. Sa verse 2, ningon si Lord, kay di naman siya muuban. Kay kung muuban siya, mga matay lagi ang mga Israelite. It doesn't mean nga ang iyang presensya dili na niya panalipdan. Kaya ang iyang presensya naamas tanang dapit. Iya lang gilimit ani nga time. Because kung siya naas gyud taliwala siyang katawan, hurot sila. Because normal nga ang pagkabalaan sa Dios o ang iyang pagkamatarong muhatag og grabing kastigo hangtod sa kamatayon ngadto sa katawhan nga mga makasasala. So kung magsigi kag supak sa Ginoo, ayaw na nagpangandoy mo taas imong kinabuhi. Amen. Verse 2, tanawa. Magpadala akog anghel nga maoy maggiya kaninyo. Hinginlan ko ang mga Kanaanhon, ang mga Amorihanon, ang mga Hitihanon, ang mga Presihanon, ang mga Hibihanon, o ang mga Jebusihanon. Na kung imong tanawon, ang Arab countries karon mo ning gipangpuy-an ani nila. Sa time ni Moses, sa time ni Joshua, padlas sila tanan. In fact, ang gipuy-an sa mga Pilistiyanon karon o kanang Hezbollah, sakop pa na sa Israelite sa Bible. Gipuy-an na sa mga Israelita sa Bible. Gani, ang nagpuyo karon sa east sa Jordan is mga Muslim na. Mga Arabic na. Pero sa Bible imong tan-awon, duha ka tribe og tunga ang nagpuyo diha. Kay 12 ni sila ka tribe. So ang 3 ka tribe na diha gatunga ang nagapuyo. So mga Israelita to sila tanan. Verse 3. So mangadto kamo sa usa ka yuta nga dato og tabunok apan dili ako muuban kaninyo kay gahi kamo kasing-kasing. Kato mga gahi kasing-kasing. O sa may atong plano ani magsigir tag anhi simbahan di gyud ta magpabag-os Ginoo. Magtuloy na nga atong edad nga dili ta magbasinugtanon si Lord. Ni Lord, ingon siya, di ko mauban ninyo kay mga gahi kamo kasing-kasing. Kay tingali unyag, laglagon ko kamo diha sa dalan. Imagine ha? Ang presence ni Lord, pag mauban sa katawhan nga makasasala, mga matay sila sa dalan pa lang. Kining atong journeys kinabuhi, wa pa kita kaabot sa destination nga gusto ni Lord nga may tabo sa atong kinabuhi, in accordance to His plan, wa na ta, na early na ta. Sayong nangamatay. Why? Naaman sa sala, nagpuyo. Sunod. Ingon siya sa verse 6, sa pagkadungog sa katawhan ni ining dautan nga balita,
Nagsubo sila og wala na kanilay nagsulob og alahas. Pertin lang hilak. Mabot ang panahon. Ngaygo na lang tang magsubo og maghilak kay ulahin na ang tanan. Kana pauntang sigihan kag badlong, sige kang natudlo as pulong sa Ginoo. And mind you, dili tanan gatudlo as pulong sa Ginoo. Dili tanan nga mga kasimbahanan gipatin-aw og ayo ang pagpasabot. Mo bitang moingon mong okay raman ni, okay raman ni, okay raman. Oy kamong nag-ingon nga okay, diin mamuana gikan. Kay sa uban nga church, basta ko pagani sila nato, kay si kuan man gani, mas ilado pagani na. Nganong naa pa man kadere? Di mato ka dito kay di kani diri ko kay okay ra ni. Ano matistingan po nimo ba? Gani sa grasya sa Ginoo mga igsuon. Ikaw ug ako naluwas pinaagi sa grasya ug di po ka maluwas pinaagi sa imong mga buhat. Pero ang imong mga buhat gina-correct because ang imong mga buhat nagpamatuod nga tinuod kang naay Kristo. Tinuod nga ang presensya sa Dios naguban nimo dili ang sala. Verse 5. Kay gimanduan sa Ginoo si Moses ingna ang katawan sa Israel gahi gayud kamog ulo kun ubanan ko kamo bisan makadiyot na lamang mga maaghat ako sa paglaglag kaninyo sa hingpit. Hala, tangtanga ang inyong mga alahas kay ako ray mahibalo kung unsaon ko kamo. Busa sukad sa bukid sa Sinai, wala na gayon magsulob og alahas ang katawhan sa Israel. Sayang ba? Because pagikan las Egypt, pobre unta sila. But nigawa sila sa Egypt nga ang tanang kadato sa Egypt ilang nadala because gipanalanginan sila sa Ginoo. Si Rachel gikorek ko niya naa sa comment. Naa sa Ecclesiastes chapter 2 verse 26. Ang mga dautan maghago og ayog magtrabaho og ayo. Apan sa gitakdang panahon ang ilang hinaguan ihatag sa Dios ngadto sa iyang gikahimutan. Asa man ang sige kaghago niya? Di ka kahimutan sa Ginoo. Ingon ang Haggai chapter 1, mura ra silag nagsulod sa alkansiyang busluton. Tigom-tigom tao niya. Ang nahitabo di ay pag-abot sa panahon. No? Akong kaila mga igsuon. Sila sa liluan na mo yun. Grabe nyo nilang tinigom kay magpakasal na lagi sila. But kabalo mo, 8 times, ikawalo nga bisis nga nagtigom sila. O ready na silang magpakasal. Hospital na pod ang ihang pangasaunon. Hurot. So, magpakasal na po sila, katigom na po sila. Namuhi sila bamboy, discarding, tricycle. Habal-habal. So, kung saan na lang. Tigom sila, magpakasal na unta sila, admit na pod ang bata. Bisag, unsa lagi atong himuon kung di ta ubanan sa Ginoo? Kahinomdom mo, nagwali ko dinhi sa gospel. Dunay anak nga namatay, gayungan sa mga tao kay ilubong na. But si Jesus, nakatagbo nila, uban ang katawhan, gihikap ni Jesus ang lungon, mihunong ang nanggayong. I tell you, pag si Lord dili niya tandugon ning atong mga gihaguan, gipaningkamutan, wala gyud kay mahimo. Bisag kung saan pa nimo panglimbong. Pero kung ubanan nimo ang Ginoo, ang nag-uban nimo ang Ginoo, sigurado. Ang imong buhaton magpahimuot sa Ginoo, tagaan ka or dili. Why? Sa gitakdang panahon. Oy, Egyptian, kanang tanan ninyong naangkon, naghago 430 years ang Israelita, wa ninyo sweldo inyo panggipantos. Karon, tanan nga kadato sa Egypt, akong kuhaon. Ihatag nas mga Israelita. So nagpanaw silang pirting datua. Ang problema, ang ilang panalangin, pagabot sa unahan, gipurma nilang baka o gihimong Diyos-Diyos, gidukdok, gisininaan, gilansang o giludhan. And hopefully makasabuta. Because if you're going to read Exodus, Isaiah, Jeremiah, and all those prophets, even si Pablo, si Bernabe, even si John, ningon siya, nor angels, dili kami, mga sulugon kami, di pod anghel kay sulugon, ang ato ragyong yukbuan ang Diyos. Muna sa mga nangutanang anong wala may diri mga larawan, ang Diyos sa langit nga nagbuhat sa imong kinabuhi, naghaldag sa imong kinabuhi, mao'y simbaha. Pwede masad ko magbutang kung ako larawan diha. Nya magampo mo diha, mo milagro pod kay ang yawa, mga tag nagmilagro arang mapalayo kas Ginoo. Mailad ka. Amen? Papasara niya ko sa board exam. Pasar!
Now, alas 11 na. Basta muuwang na di, alas 11 naman na. So, biya na mo. So, arisata, sa verse 6, busa, sukad sa bukid sa Sinai, wala na gayod magsulob og alahas. Wala na. Imbis gipanalanginan mo, ang panalangin na nooy hinungdang nakasala. Katong wa pay motor, sigampo, Lord, tagay yung kong motor, Ginoo. Pag nanay motor, sige raglaag. Amen. Hinumdum ko sa among mga prayer dire, batong mga butanon ba? Katong naara sila dire, naminaw na ng mga daplin, nanago ng mga nananago sa inyong buhok. Naara sila dire, ampo na sila, Lord, someday, tagaan yung ko ni magmotor. Mutabang yung kong hakot. Pag naanay motor, di na mo simba, kay manuroy na kanunay. So, kining panalangin, mga igsoon, makapasalaag. Magbantay ka, Lord, sana madato ko. Pag nadato na ka, di na ka manginahanglag, Diyos. Mas mayo pa itong natas, kawala doon kay kadaadlo, Lord, pag inanglan nun, Ginoo, grabe yun, Ginoo. Siging katawag ko, Ginoo. Pag nadato, siya na'y kaginoo, siyang kaugalingon. Siya na'y masunod, siya na'y magbuot, siya na'y magplano. Di na mo sunod sa Dios, ay rag-ampo dito. Ang imong pagbuot, tumanon unta din sa yuta, ingon nga gituman kinino sa langit. Ray gatuman. Pero ang tinuod nga kabubuton sa Dios, wa na hitabo siyang kinabuhi, kay ang iyang kabubuton, mao iyang gipatuman. Kabalo mo kung sa kalainan nimo o sa ubang tao, because nimo, pareho mong naigi, pareho mong ka-eskwela, pareho mong katrabaho, ang kalainan rang kay nimo, nag-uban ng Ginoo. Nag-uban ng Ginoo. So, sa sunod nga conversation, mga igsoon, di ba giingnan nas Moses, ano imong katawhan? Di ba? Imong katawhan. Nagipagawas ni Moses Ehipto. Lakaw na mo, ay kabala ka, magpadala kog anghel, kay kung ako'y mauban, patay tanan. Magpadala kog anghel, mag-una ninyo, siya'y mupadla sa mga nasod, nga inyo o niyang atuon o ginyong puyan. Pahawaon niya ang tanan muyo dito. Mga Hivites, mga Canaanites, mga batanawag, misugot bas Moses. Si Moses di siya gustong mulakaw nga subo pa ang kasing-kasing sa Ginoo. Lord, di ko gusto. Kanang imuhang nihatag nagagpabor, pero di pa ko gusto na pagikuwangan eh. Kabalog yung kung imong kasing-kasing, di pa okay. Istorya sa ata. Dali sa magsabot sa ata. That is why ang ilang next nga conversation na chapter 33 verse 12. Ito atong gibasa ganina. Ningon ang 12, si Moses miingon sa Ginoo, tinuod nga gisugo mo ako sa pagpangulo ni ining katawhan paingon sa yuta nga ihatag mo kanila. Apan wala mo ako sultii kung kinsay imong pakuyugon kanako. Apan sa gihapon miingon ka nga nakaila ka kanako, pag-ayo o gikahimutan mo ako. Dili, sa pagkatinuod lang, wala ba si Lord nag-mention kung kinsay iyang ipadala ka uban ni Moses? Niingon na siya nga ang anghel mag-uban. Pero tanawa bisan si Moses, dili siya confident nga ang anghel ray mo uban niya. Gusto yun niya nga si Lord. Amen? Because bisan pa ang tanang elite nga mga scout, ranger, marine sa Pilipinas, mao'y mo escort ni mo. Arong safety mong kinabuhi. Makasimot, ragahangin, nakubid, patay. Lahi yutong si Lord mo'y mag-uban na to. So niingon siya, kisa magyod. Pero humana siya giingnan nga ang anghel, mauban, di ba? Di siya confident. Dili lagi ko mo salig ni bisan kinsa. Bisan pag anghel, di ko mo salig, Lord. Bisan pag pakuyugan ni mo ni sila og mga, di lagi ko, gusto gyud ko, Lord, nga ikaw. And then verse 14. Ang Ginoo ang Ginoo miingon, muuban ako kanimo og magmadaogon ka. Dinhe, murag lipay nagamay si Moses. But sa atong kung sabto na to og ayo,
Nakita sa Ginoo ang kasing-kasing ni Moses. And Moses knows unsa kagahig ulo ang mga Israelita. Imagine na 2.5 million ang iyahang dala. Galisod manggani ko aning tulura. Galisod manggani ko aning tulura. Akong wife o akong duha ka anak. Galisod manggani ko aning Hindi na nako isulti, oy. So nasayod siya unsa kabuga at maglid sa katawhan nga wala ang presensya sa Dios. Kani nga church, kung wala ang presensya sa Ginoo, dugay ra mo ng layas. Kadi mo ganahan sa wali, suko na kanunay ng wali ng tuwana. Ako ray igon. Kung wala ang presensya sa Ginoo, dugay ra mo ng layas. Labaw sa tanan, kung walang presensya sa Ginoo, di ko abtan dito. Wa pa na to ko nga church, nilayas na ko. But nga nung niyata, because the presence of God is here, naguba na to. Dagan pa kayong mga kinabuhi sa gawas nga nagapo sa sala, nagapo sa bisyo, nanginahanglan sa atong mga pagampo. And someday, mga guba nga pamilya, mga issue sa pamilya, someday, makauban nato sila des Ginoo. That is why walay hunong ang atong pananawon managampo nga Lord naaw niya kay gamiton maghimo mi covered court. Anto may magsimba. Kadi na mi sigo. Sigo pagod may pero daghan pa man kayo na oh. And mga tao makarealize naman wala na sila ni biya sila relihiyon ni biya sa sala og magpasakop na sila sa Ginoo because sa atong pag-anhi dinhi wala tay pakialam sa relihiyon. Ang atong pakialam tarong nga relasyon nato sa Ginoo. Kung moani ka diri mo simba nagpasakop ka diri pero wa ka nagpasakop sa Ginoo, ang tawag nimo relihiyoso, di ka Kristohanon. Amen. So, sabot sila. Gahi kini katawhan Lord, ug di ko nimo ubanan. Ug di ka mo uban ako. Napadayonon na tugbasa mga igsoon. And then sa verse 16, kay unsaon man pagkasayod ni bisan kinsa, nga gikahimutan mo ako ug ang imong katawhan, kun dili mo kami ubanan. Kun muuban ka kanamo, ako ug ang imong katawhan mailhan nga lahi sa uban sa kalibutan. Muna kalahian lagi. Di ba? Pareho mong engineer. Pero ikaw na kay Ginoo. Pareho mong doktor. Pero ikaw na kay Ginoo. Pareho mong estudyante. Pero ikaw, murag na ay Ginoo. Paita na murag na ay Ginoo. Nga naman, kaya mag-unsa sila. Gatiktok sila. Gatiktok po ka. Magtuwad-tuwad sila. Tuwad po ka. Anara na lang ninyo ng inanig yun nga walig yun. Because makita man unta ang kalahian kung iya kas Ginoo. Ang kasinabot lagi taan eh. So kumuuban ka na mo, Lord, maorag yun ni. Ang nagpakitag, kalahian, diri na mo, ba, kumpara sa ubang katawhan. Amen? Ang tanan nagbinastos, ang tanan nagyaga-yaga, ang tanan nagkansaw-kansaw, ang tanan nagbuhat, nagdimaayo, ang tanan wala na sa pamatasan nga tawo. Pero nay usa sa ilang classroom nga, uy, lahi lagi ni siya. Di lagi ni siya mamalikas. Mamadlong lagi ni siya. Buutan lagi ni siya. Dili lagi ni siya mubuhat ani. So nakitaan nga ang presensya sa Ginoo na ang nag-uban nimo. May kalahian. Nakuha na to? Pero kung nag-unsa sila, mao pa imong gibuhat na. Wa nay kalahian. Puro na relihiyoso tanan, wa nay Kristohanon. Sunod. Verse 17, ang Ginoo moingon kang Moses, buhaton ko gayud ang giingon mo kay gikahimutan ko ikaw og nakaila kaayo ako kanimo. Nindutan nino? Gatubag yun sila. In fact, upat ni siya kaampo ni Moses nga upat pod ang tubag ni Lord. Inighuman og kaampo ni Moses, Lord, kung di ka mauban ka namo, kini nga nason maparehara sa uban. Same thing. Lord, kung di ni mo ubanan nga church, pareho ranis naas gawas. Walay kalainan. Lord, kung di ka mo uban, usa na may kalainan, wala na.
So niingon si Lord, nitubag si Lord, niingon si Lord, ubanan ko ikaw. Og buhaton nako ang imong gipangayo kay gikahimutan ko ikaw. Sige, tag pangayos Ginoo, pero way planong magpahimuot sa Dios. Ayo. Sige Lord, tagay ko ba? Sige na Lord, sige na. Di gyud magpahimuot sa Ginoo. Inig na'y madawat, lain way pahimutan. Amen? No, gakatulog ang bana, butangag sapatos sa tapad. Nya na isulat. Tungod kay nang laba ka. Oh. Amin son. Tungod kay ang Ginoo man gila may apil. Nga mubangon sa kabuntagon, Lord, salamat karong adlaw ug wa imong presensya. Magunsa ka karong adlaw. Kabalo ka, mas baga ang presensya sa Ginoo, mas less ang imong kabalakag problema. Pero kung dili nimo kauban ang presensya sa Ginoo, murag ang imong nadatugan na kas kalibutan, naunsa naman ang kinabuhi. Amen? Usahay, o wala ang presensya sa Ginoo, yung una-una, trabaho, aron makakwarta, eskwela mo, kay aron makatrabaho, aron makakwarta. Ingana, ratanan. Kung wala ang Ginoo, wala ang presensya sa Ginoo. Pero na ang presensya sa Ginoo, ops, Domingo ugma. Woo! Kine, ingon-ingon na ka dito sa imong mga hinangir. Kine ako isuot. Excited na dyan ko musimba. Asa na mag-ako'y pares, ane. Sabado pa lang. Pero kanang wala na higugmas, Ginoo, pagdali, baka alas 8 na. Haguan, biyay na, tara. Ngana na lang, saan na. Bisan pag imo ng binughaon, musamot no nagkagahi. Muanhin na noon alas 12. Iampo na to nang mahigugma na sila sa Ginoo. Amen? Lord, may gugmaon tali si pastor sa Ginoo. Iampo pa si pastor. Naapa mo, naminaw pa mo? So ningon siya, ubanan ka na ko. Ang unang plano ni Lord, angel rato. Pero ningos Moses, di, lagi kumusalig ni Bisan Kinsa. Di na kumusalig sa kumbana, di na kumusalig sa kusawa. Kaya pa yung angel, di may magkita. Lord, gusto dyan ko, ikaw maguban ako. Di ko musalig sa kong anak. Di ko kasalig sa kong kaugaling. Gusto gyud ko, ikaw maguban ako. Our governor in Negros Oriental. Usa sa iyaha nga bodyguard, 6-footer. Akong classmate, mutapad ko niya, pertig, mugamay kong samot. Si Glenn Sanoy. Hopefully, nagtanaw sila. Timing nga wala siya naka-duty sa dihang gi-assassinate si Gob. Why? Because ang plano arong mapasanginlan nga NPA ang nibira, apilon ang walay labot. Imbis si Gob ra ipapatay. Na? Si Gob daghan og bantay, sulod pagyudtos iyang compound. Dako magayang compound ni Gob. Like, kanang Copy Alicia, kato mong isuruyan bang i-post na i-picture? Mura na nagpantawan niya, suruyanan. Nya sa ibabaw ana na mga nang mansyon. Nya sa gikan sa mansyon 100 meters man siguro na mukanaog padong sa katong naigrahe nga didto siya ga-entertain sa mga bisita. Close ang gate. Pero kaya ang niabot na ka-uniforme, gipangutana gani si Gob, Gob, na kay lakaw karon? Yung si Gob, wala man. Niya manggug kay escort ng abot. O siya kabalo, naka-uniform na to, kay mana. See? Dagang gabantay. Pero wala gyapon na secure si Gob. Munang sa atong kinabuhi, kung padong kag eskwelahan, kung padong ka sa trabaho, kung magnegosyo ka, kung unsay mong buhaton, ingna si Lord, uban ni ko. Ayaw sugot. Pareha ni Moses, og di ka mo uban, din hirame, di mi mulakaw. O di rame. At akihon, kaguulan na nga katawhan, og di ka maguban. Lisod kayo na sila, igay, nag-uban, manggani ka, mosukol sila, samot nagdi ka mag-uban. So, Lord, og dili ka mo, di lang po may mulakaw. Padayonon na to, arong matapos ta. So, ningon diha mga igsoon sa verse 18, mihangyo si Moses, pakita ako sa imong himaya. So, nangayo si Moses og sign. Aron makabalog yung ko, Lord, nga mauban ka, pakita ako sa imong glory. Kasabot mo kung saan yung glory? Kanang glory, mga igsoon, pag nag-wielding ka, tanawa ng gasidlak, kanang nagsiga,
mas hayag pa ana ang glory makabuta. Mo man ay description sa glory ni Lord kanang iyang ipakita ang iyang presensya, ang glory niya grabe kayo ka makabuta. In fact, pag nakitaan gyud nimo ang physical niya nga iyahang dagway, kung tawo pa ka mamatay ka tungod ana nga glory sa pagkabalaan niya. But si Moses niyangyo, Lord, kung tinuod nga mag-uban ka nako, pakit ako sa imong glory. Nangayo siya sign, tagaay ko sa imong glory. So sa verse 19, ang Ginoo mitubag, pakit-on ko ikaw sa akong pagkamaayo. Ninduta, no? Kanang kada ampo nimo si Lord pod mo istorya. Amen? Gahulat pa ta ba? Inig-ampo na to, nga naay mo sulti diri sa atong kisame, moingon nitong malo. Beng. But sa pagkatinuod lang, di natakinang lang mo, napay audible si Lord nga tingog nga mag-iko-iko. Because nag-ampo ka, inigbasa ni Mos Bible, naadayon si Lord, nitubag, nakigsulti. Muna gitawag na a prayer of, kanang bowls of prayer. Bowls of prayer. Kanang mubasa ka niya, ang imong nabasa, imong iampo, Lord, nag-ingon ka sa imong pulong, nga mag-uban ka na ako, ayaw, Jud ko, biyay, di ka mauban. Salamat kay Lord. Padayon na po kagbasa. Lord, salamat ka na ako'y kadaugan, kay nag-ingon kasi mong pulong na ako'y kapahulayan. Di ba? Ga-istorya mo? That is why nga, lami kayo ang gasuwat sa kanta, lami kayo ang iyang kasing-kasing sa kanta, pero ang nanganta na sa iyang kanta, wa kasabot. Imong sit, imo kong gipalingi. Di man gani pabungol-bungol man gani nga na hurot ng tingog ni pastor og syagit. Unya sa sit ra mulingi, pag-sure gyud. Pag-sure oy. Imong sit imo kang gipalingi. Nagwild na ang papa, usa pa mo lihok. Nagwild na si mama, usa pa ng lihok. Amen. Mga igsoon, kung ang Bible mo ay atong patumanon gyud, grabe man kaabusado ganing tawo sa grasya. Pero kung Bible gyud atong patumanon, problema gyud kaayon eh. Ningon ang Tesalonica, ang dili mo trabaho ayaw pakana. Iyahig pangluto sa kusina. Dungag kaon, umagkaon, padlak ang kusina. Padlakan. Ano ang Tesalonica, ang dili mo trabaho ayaw pakana. Napailain, ang manunglo og musukol ginikanan patyon. Ha? Exodus chapter 12. Ang manunglo og musukol ginikanan chapter 21. Patyon. Wa na tay mga anak ron. Naminaw pa mo? Naunsa naman ta? Yung nasubalan, ang Kristiyano nasubrahan, kaabusado sa kaayo sa Diyos. Sige, sunod sa tanang totoo, pero di mo sunod sa gisultis, Ginoo. Karon nga New Year, magbutang kag mga lingin nga mga prutas. Magsuot kag ingana polka dots. And then ambak-ambak ka arong mutaas ka. Manginambak na ko, maurag yun akong height. Pero nag-ingon ang Bible, gugmang imong isig katawo. Wa gyud. Ingon si Moses, Lord, pakita ako sa imong hamaya. And then God said, okay. Para makabalo ka, nga gikahimutan ko ikaw, ako kang pakiton. Kabalo mo? Pag ang glory ni Lord, pag favor ni Lord, pag blessing ni Lord, moabot na sa tao, ikaw, nga wala ang presensya sa Ginoo, ang naani mo, kasina. Kasina. Bisag wa pa'y kusina, masina. Masina ra ka. No? Tanawa ra gud sila. No. Tanawa ng inyong mga donation, gipalit og portioner sa pastor. Inyong mga halad, mga ikapulo, mga tithes, tuwa gipalit og portioner. Sila kabalo. Sakti lang na sila. Kay nignaan na sila dire, makasabot unya na sila, makabalo unya na sila. Asa na napaingon unsay gigamitan ana. Amen? Okay ra na ipalit og portioner. Ay, dalas, batika. Okay, naggawas ng atong kwarta, di na magamit grisulod sa Pilipinas. Murag. Pero dili ha, kasi kakaingon mo, lo.
Naunsa ni pasangila na naos, pastor. Then, sa verse 20, siya, kaluyan ko ikaw, no? Sa verse 19, kaluyan ko ang gusto na kong kaluyan. Maune, paminaw mo ha, ang gipasabot ni Lord sa pag-ingon niyang kaluyan ko ang gusto na kong kaluyan, it means, dili mamatay tanan. Ingon si Lord, okay, mapasaylo ko, kaluyan ako ang gustong kaluyan. Nga naman, silang tanan mamatay sa glory ni Lord, tungod kay sala, nakasala sila tanan. Pero naay magpabiling buhi kay naay gikaluyan sa Lord. Kabalo kag nganong naa ka karon, kay gikaluyan ka sa Ginoo. Lord, naabi ako'y balatian, dugay na. Pero hangtod karong buhi pa ko, gikaluyan gyud nimo Lord. Lord, grabe ba namong inawayay kami maglalis mi sa among asawa, kinagrabihan. Kamo magbungol man mo no. Magbungol pod mo. Kami sa among asawa pag mag-away mi chat, cellphone. Munang tagsa may cellphone. Ikaw ba kay kanang imong garbo, grabe ka kay ka masok anon. Send. Reply na po ko. Submit to your husband. Reply na po siya, love your wife. Nga naman, di may pwedeng magsinggitan ay. Kaya among silingan mo yun, nausam na sila. Magsinggitan na rami kining among mga bata magpabadlong. Kaya natural nas mga bata nga di nimo singgitan, di gyud po na sila basta nana sila sa process nga edad. Napa mo? Grabe kayo. Mag-chat rami, wala ito cellphone tagas among conversation. Yan ang manghugas na siya akong duulo niya, akong gakson. Uy, mga lalaki, sorry, bisag di, sorry. Ikaw kayo mag-sorry. Di ba na, kamo mga babae, nag-sorry mo? No. Sala sa taas. Sala sa taas, paminaw ha? Kita mo anis Facebook? Ang sala na sa taas, ang niya sila lom, sorry. Ang mga lalaki, sorry, ditsog badless. Aritas mga babae, sala sa taas, sorry sila lom. Kasi sorry. Sorry pa, no? Nga naman, because ang babae, emotional kaya na sila. Nganong emotional sila? Wala sila kayo kagasto o kusog. Ang ilang nagasto, ilang emosyon. Pag-atiman sa bata, pag-atiman sa panginahanglanon. Amen? Sa ako lang, mura kong prinsipe. Basta buntag. Nagluto na siya, ang mga bata, gitimplahan o gatas, niya. Nagtimpla na niya siya kape, humagtimplag kape, usa na ko na yung ingno niya, mata na Kamo mga asawa, himuan yung bana mo, yung mga bana kay, di na mo kiss sa inyong ilong. Kay, sige, oran yung kasaba, di ba yun ninyo? Nga no, buutan ko, parang inganaw niya, dili, oy, pangutanan na siya. Kinabadlungan na yung bana. Wato na, magluto na siya mabuntag, niya timpla og kape, nya moingon na siya. Ana. Unsang oras na? Tagay kog oras? Ha? Alas 11:20, magtapos na ta. Karon. Kuyawan ko pag ingon ni Ma'am launa na. Okay. So mingon da ang Ginoo mitubag, pakit-on ko ikaw. So ihatag sa Ginoo, ipakita sa Ginoo. Kinsa ba nato nangandoy nga makita nimo ang imong gipangayo sa Ginoo? Pahimoti ang Dios. Sa verse 20, ningon siya, og miingon pagayod siya, dili ka makakita sa akong nawong kay walay taong makakita sa akong nawong nga magpabiling buhi. Muna akong gipasabot. Ano makakita sa nawong sino? Magbuhat-buhat noon tag mga nawong are? Niyon sa man ito sa 1 John. Wala pa taong nakakita sa Dios apan kung maghigugmaay kamo ang Dios anaa kaninyo. In verse 21, tanawa, ani ay dapit, tupad ka nako diin, makatindog ka sa bato. Nga bantilis. Timanin ha? Bato nga bantilis. In other words, bato nga dili madutlan ka ng mga bato gihimo galingan. Mao na gitawag batong bantilis. Verse 22, iniglabay sa akong himaya, paminaw, ibutang ko ikaw sa liki, sa buak, sa bato, sa batong bantilis, ug tabunan ko ikaw sa akong kamot, hangtod nga makasaylo na ako. Nga naman
Kay bisan si Moses og gikaymutan siya sa Dios, naa manggihapon siya sala, munang dili siya pwedeng makakita sa hitsura sa Ginoo. Kay mamatay sad siya. Susulod nangitag paagi nga maluwasad si Moses. Unya kuhaon ko ang akong kamot og makita mo ang akong likod apan dili ang akong nawong. Naatay part 2 ani, ang sumpay ani karong Miyerkules. Unya og makabakanti mo atagin yung panahon ng Ginoo maanhim mo. Kay dili mi ka sure sa among live para sa niagi wala mi ka live kay ang wifi mo maoy. So dinhi ta magtapos. Ingon si Lord, pagsulti paminaw ha. Ingon siya, Moses, makakita ka sa akong glory. But dili nimo makita ang akong panagway kay walay tawong makakita sa akong panagway nga magpabiling buhi. In other words, Moses, dili nimo masabtan tanan, dili nimo makita tanan. Dili nimo maangkon ang tanang kaalam. Dili kinahanglan nga imong mahibaw-an tanan, maangkon tanang kaalam. Ang importante lang makabalo ka na ako ang Dios, mao'y naghimo niini og ubanan ko ikaw. So ningon ang Lord, gikuha niya Moses. Remember asa sila istoryahanay ani nasa Mount Sinai? Gibutang niya sa buak nga bato. Ug unya gitabunan niya ang bato nga naa sa sulod si Moses. Ug milabay ang Ginoo. Nganong gibuhat ni Lord? Tungod kay gusto sa Ginoong ipaila-ila niya iyang kaugalingon bisan sa mga pangulo na. Ayaw mo kaingon nga pastor na siya, nakailanan na siya kaayos Ginoo. Dili, walay tawong makaila og taman sa Ginoo hangtod nga tuan na niya tas langit. And then gibuhian ni Lord ang bato nga naa si Moses og nilabang na siya. That is why si Moses paggawas niya ang iyang nakitaan likod sa Ginoo sanag kayo. But wala siya nakakita sa dagway sa Dios. In other words, ang tanang sekreto, ang tanang tag-aas nga kaalam, ang labaw sa tanan, ang Ginoo ray nasayod, dili pwedeng mahibaw ang tanan sa tawo. Because mamatay ang tawo, makakita sa glory ni Lord. And after that, natapos ang ningon diha gibuhian sa gikuha sa Ginoo ang iyang kamot sa dihang nakalabay na siya. Now listen to this. Basaha kag Genesis abot Revelation. Imong masabtan nga ang tanang bato nga bantilis nga gihisgutan sa Bible si Jesus Christ. And that is why sa atong kinabuhi, ningon si Apostol Pablo, ang inyong kinabuhi natago na diha kang Kristo. Imagine ha, ang yawa mo anhi, John chapter 10 verse 10, mo anhi siya pagkawat, pagpatay, ug paglaglag, pagguba sa tong pamilya. But gitaguan ta ni Lord diha ni Kristo, nga mao ang bato nga atong protector, ug ang gamhanang kamot nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, dubling na nalipod usab sa imuha. And that is why masigurado nato nga ning kinabuhia naara kay seguridad kung si Kristo nahiusa ka og natago ka diha ni Kristo og ang gamhanang kamot sa Dios na nalipod nimo. Ayaw kag tuo nga ang makamatay og makaguba lang sa kinabuhi sa tawo ang sala og ang yawa. Sultian kanako, bisan ang pagkamatarong o pagkabalaan sa Ginoo, muguba sa kinabuhi sa tawo kung siya magpabilin diha sa sala. Dili na mahitabo karon, dili mahitabo ugma, mahitabo ug mahitabo gyud na nganuman tungod kay ang Dios justice man siya. Nasabtan na to? Now, the presence of God is all Moses needs. Maupod ang atong gikinahanglan karon. Nakasi mong balay, need mo ang presensya sa Ginoo. Pero nakas yung balay, gayawa, piste ka dito, naa ang presensya sa Ginoo. Mabot ang panahon, guba imong panimalay. Sabtang ang presensya ni Lord, naa sa matag-usan na to. Naa sa matag-usan na to kapamilya. So walay usa na to, nga magpabiling mo ingon, nga kaya na nako akong kaugalingon, kaya na nako akong pag-eskwela, kaya na nako akong trabaho, wala ko'y problema. Matarong nako, dili. Kinahanglan kang ubanan sa Ginoo. Nindot ta kag balay, ektaryang kalubinhan, kayutaan, kahumayan imuha. Nindot na kag mga sakyanan. Pag wala sa imuha ang presensya sa Ginoo, anytime, gubon ka siyawa, walay makababag, walay makapugong. Today, galibog na ang mga tao. Unsa na'y mahitabo sa sunod. Bisan ka mong Kristohanon there's Lourdes, pangutanon mo nako. Pag maapektahan na ta sa World War III, andam na ba ta?
Because all we need this time is the presence of the Lord. Ang presensya sa Ginoo. Why? Misak Sadrak ug Abednego gibutang sa kalayo, nag-uban ang presensya sa Dios, wala na sunog. Si Pedro naglakaw sa tubig, wa siya naunlod, nga naman na ang presensya sa Ginoo. Niabot ang dagko kayong balod, pero nilinaw sa diha nga ang presensya sa Ginoo nakauban nila. Nahutdan sila na ang presensya sa Ginoo na provide ang tanan. Nangamatay na, nabanhaw kay naa ang presensya sa Ginoo. Sultian ka nako sa imong kinabuhi kung wala ang presensya sa Ginoo, mura kag tawong wala na gininhawa. Nakuha na to. Hopefully karon panganduyon nimo. Nga mas labaw nimong panganduyon, mas labaw gid nimong panganduyon. Nga makauban nimo ang presensya ni Kristo sa tanang panahon. Nga matago ka kanunay sa bato, nga ang gahom sa Dios na nalipod sa imuha. Matag adlaw. Nganuman, tungod kay karong panahon na ang pinakagikinahanglan nimo, masiguro nimo nga ang presence ni Lord mag-uban. Bisan si Moses wala misalig sa angel. Musalig pa kag akong larawan mo ako ibutang diri. Even si Moses wa ni salig sa angel, ingon siya, "Di ko Lord. Gusto nako imong presensya mo uban nako." Nasabtan natong tanan. Let's close our eyes. Father, thank you Lord sa imong mga pulong. Nagahangyo kaming nagampo pagpadayon. Nga ang presensya nimo mag-uban sa among mga kabataan, sa ilang pagpaingon sa pag-eskwela, sa ilahang paningkamot, nga ang imong presensya mag-uban kanamo sa among mga biyaheng pagpanarbaho, nga ang imong presensya mag-uban kanamo sa among mga buhat, sa mga ginagmay nga sari-sari store, baga negosyo, sa mga pagpamuhi, sa mga pagpananom, pagpanagat, matag-adlang pagbiyahe, paingon sa mga pagpanarbaho. Nangandoy kami og nag-ampo sa kanunay nga ang imong presensya mag-uban kanamo. Lord, tabanging among kasing-kasing. Nga unang-una, mangandoy kaming mahigugma nimo og panganduyo namo nga ang imong presensya mag-uban kanamo. Para asa man ni tanan-tanan aning kalibutan na kundi minimo ubanan. Himo Lord nga labaw sa pangandoy sa among tinguha Ginoo, mao imong presensya among makauban. Himo Lord nga labaw nga panganduyon namo ang imong presensya. Kaysa presensya nimo na kaayuhan, na kalinaw, na tinuod nga kalipay. Salamat kay Ginoo bisan karon dili makapil din namo ang among pagsulay, balatian, kawaladon o problema. Basta kay ubanan lang minimo sa matag adlaw Ginoo. We pray sa mga minahal namo sa kinabuhi nga wala pa nimo someday. Malipayon kami nga makit-an namo sila naa sa imong tiilan, nagtahod ug nagsimba nimo. Salamat Lord nga ikaw may maghari sa tanang kasing-kasing ug hunahuna. Dalaygon ka sa walay katapusan. Manindog tang tanan mga igsoon. Labaw sa gipangan